Uy, Mari, buligan na kinubanan ni Maring training, no? Ano naman, Mari? Ay da, kanang pagkadako niya bunal. Karon pa day ka. Kamaritis mo dako, karon pa kakibaw. Pag-sure doon, Mari, oy. Ay da, mapanilap ang gani ko. Basta mabagtan ako na iyong bana. Sa badiha, Mari, oy. Wala mang gani ko kabantay. Ignorante po ni mo, uy. Wadi ka kibaw, mabagtan yun ni mo siya, mapanilap gid ka. Makabagat di mo laki sunod, tanawa ilang bunal. Di kay makiniatra mo maglakaw. Kampunta ko, uy. Nga magbagat mi sa bana ni Maring Trini. Yako yun natutukan iyang bunal. May pako, tagabagat na mo sa bana ni Mari. Wag ko ilaing tutukan, kundi iyang bunal. Dako kay iyang bunal. Sabad ako si May. Nanabla kay bana. Ay da, may nagdusak. Igo naman ko sa pagtanaw. Buloon ni mo kursing, uy. Nanaman ta kay bana. Bigawan gapon ka. Ay nalang ta, napakalimpyo ang labaw pa mga bigatla. Ni maayo ni Mari ay, glances na niyong pangayhay. Kay muagi mo na si Pari, para makita ta siyang bunal. Jogging mo na siya. Ay da, unsa pa man nimong gihuwat. Tana. Oy, excited ang bigatla. Sila na dito sa bunal ani ay. Dako yun ay. Dako, di kay ito mo si Machak yung kita mo ha. Ba't na yun? Ang dito na po lagi ako. Anong paglangay sila? Dako kayo ay. Kita lagi tayo bunal day. Dako kayo doon. Dako kayo. Excited ba ang bigatla ay? Yan na Mario. Maglansis na Mario. Ito ni Yayay. Ginsasin ko. Nakakadak ko. Kadak ko. Tok ko kay Mario. Dak ko kay no. Tanawa na panilap na siya. Ala. Dako o Marie. Dako Marino. Hana, dyan na ako mga kamari, eh. Buyag po daro pari. Uy. Sige, una nang kasi nyo ang kamari, eh. Danak ko! Gawin ka mo rin, nagkikibon na, eh. Uy, hindi lang tika. Dako kayo. Wala kita nagmakay sa iyo, eh. Susuko pa mo. Dako kayo no. Lagi. Oh, saan na panilapan no. Wala na, di ba, eh. Kayo, ato sa niya tiwas. Ito na, magtiwas sa taglaba. Inya, nakita na mo. Dako kayo no. Natong laway ay. Wala na may gana ilaba, oy. Nag-imagine ka na. Ano? Bigatla. Uy. Ano si Blanc Asun? Ano ba si Maring Trini daw? Ay, mandapa na sad ko. Hi mga Marie, good afternoon. Uy, Mari, kansan na lagi ka mang labadri? Busy lagi Marie sa pag-atiman sa mga bata. Si kumpare day Marie, dili day mo bantay og bata. Ay sus, tamaran kayo. Marayog dili ko sog muhabhab. Mari, nakipangutana. Ay, kasuko ha? Anong masuko man ta Mari oy? Nga pangutana raman na oy. Ay na lang, oy, basig masuko ka. Ay dili lagi Mari oy, mabalaka baka na oy. Ah, basta. Ay na lang, oy, basig masuko niya ka. Kayawa ba ni mo Mari oy? Di nanti ka nga dili. Ano dako mo nagbunal imong bana, Mari? Ay da, dili man nabunal. Pilingon man ang yawang dako. Dako mo lagi kita naon, Mari. Landak raman yun na. Gipaigbaw lang ang itlog sa buang. Aron inon dako bunal. Pero ang tinuodan na Mari, iyan ang tinaing nga nagpundok siyang itlog. So, silasan gani ko. Kaya pagtanaw sa uban dako bunal. Wala sila kibaw nga tinaay day sa buang. Nagpundok siyang itlog.